Busa pag mapailubon mga igsuon ngadtos pagbalik sa Ginoo. Tanawa, ang mag-uuma nagahulat sa binilhong bunga sa yuta ug dunay taas sa pailom alang niini hangtod nga siya makadawat sa sayo ug uwahi nga uwan. Mabasa Santiago 5 tudling 7. O karon mga higala, aniyang kining sugilanon nga naguluhan, Cruz o Diablo. Kim? Unsa? Gusto kong ma-appeal sa ilang practice kung unsaon pagpanguot o unsaon pagpanglabni. Na! Kanag yun! Chris! Imo may gilipay ni Higayuna. Di lang kay ni Higayuna. Hangtod daw niya sa maabot ng mga adlaw. Uban sa mga kalampusan o kadaugan. Mao na, Chris! Yay! You're welcome! You're welcome to the club! Sa Cebuano pa, why sa payan? Yes, why sa payan? Sakto, gid ka, koy! Oh, naka-eskwela gud ko. Unsa ganito in English sa kanang magaksan na ang grupo ba? Unsa na, Boss Kim? Grughab! Oh, yes! Sige, Grughab! Grughab tanan! Rughab! Sige, Grughab! Unsa ba'y nakapausab sa imong hunahuna, Chris? Nganong misugot ka naman nga moapil sa grupo? Chris, Nagkinahanglan ko kwarta sa labing daling panahon. saan ni magkwarta? Basta, Tarong nga kong tubag. Unsaon nimo ang kwarta? basta nagkinahanglan ko kwarta. Kung mahimo, karong yung adlaw. Sam, Boss, pakita na si Chris kung unsaon. okay. Pwisto, boss. Kana, boss. Oh. Unahon na ito nga biktimahunon maglakaw-lakaw. Chris, ha? Paresa ni. Ako mo'y biktimahunon ni Samboy. O naglakaw-lakaw. Liyaw na yun, Samboy. Niya, hinay na kong gikuot ang pitaka ni Boss Kim, Chris, ha? Oops! Oh, niya yung pitaka na ko, Chris. Kita ka? Sidat! Kabayong budlat. Naana ni Samboy kung pitaka. Crisanto, sa yun kayo nakuha ni Samboy. May laki ni si Samboy. Siyempre. Ikaw, Chris, usog ka lang kayong mudagan. Hawd kang mudagan. Pero, dili ka makalupig ni Samboy sa pagpanguot. Nakakita ko kagani, ha? Sayon rin nakuha ni Samboy ang pitaka ni Boss Kim. Ha! Ha! Wow! Ha! Wow! Kinsa pa may laing haris bang pag-uutay dire? Ha? Kakoy, gawas na ko. Napaday! Oh, Chris. Naginuktok man ka. Basta may ginuktok ka ni mo, pre? No, naginuktok si Sam. Kung saan niya pagkuot o niya ang pitaka ni Boss Kim. Abi ang pitaka, Samboy. Ang sunod, mao ang is not sing. Naginuktok siya, Sam. Kung saan niya pagkuot. Tanawa si Kokoy, Chris. Kung saan niya paglabni kinig bag sa babae na akong isabit sa kong baga, ha? Okay, Koy? Yes, boss. Ready? Swear, ikaw, Boss Kim. Okay. Nagbarog-barog ko, ha, kay nagpaabot kong kasakyan. Okay, niya. Bantay, Koy. Boss. Mas mayo tingali, boss, magbinabay sa di mo tingog. Boss, asay mong liho. Nagbukan-bukan ka na ko, Samboy. Oh, di man, boss. Aron ba, ma-inspire sa si Kukoy ba? Hasta sa may ma-inspire mi. Di ba? Sige. Spire. Sa tandang taong ikalagutan akong maayo ka na yung mga bayot. Usa ka, Koy? Oh, nagpaabot ko niya mo, Boss Kim. O sige na. Daoy, kadagan sa sakyanan, oy. Malate ako sa mong date sa kong boyfriend. Daoy. Kawatan! Nilabi akong bag! Tabang! Uy! Tama!
Anong hinom kayo? Anong hinom kayo na tanaw ako, Samboy? Ano mo? Boss, laki gud ka tinuod, boss. Ang ulat taon sa babi! Sige, boss. Sige, boss. Sorry, boss. Sorry. Sorry. Bakit milabot, boss? Samboy na prota, boss Kim. Huwag milabot. Hindi magabayot. Tumboy man ka, boss. Pamat yun ka mo! Pandam, Chris! Imo ng turno! Ikaw na sa manguot og pitaka, ha? Is not sing! Una-una to ang panguot, Crisanto. Ang pitaka sa mga lalaki ang nagilibutan sa royo. Wala ko kakita nga ang pitaka sa lalaki ang ibutan sa bulsa sa tubangan sa kalsunis. Anak gina dinis luyo. Ha, dini? Niagis luyo ang pitaka og di sa tubangan. Kaya ang nasa tubangan, boss, mga bayot mo na. Kumo, Samoy! Gusto kang kumo nga kinamayan? Sorry, boss. Sorry. Chris! Kinahanglan ko uto nimo ang akong pitaka nga bisan gamay di ko makamatngon. Kinahanglan makuot nimo ang akong pitaka nga di ko makamatngon bisan gamay. Imong kuoton dinhi sa akong luyo. Oy! Ay naman ako pitaka nga rin sa akong bulsa. Nganong uwa naman diri? Unsa ka kokoy? Amina! Ay, wala na ako, boss, eh. Kung kakita dyan ka nga, naglingkod ako dito, eh. Kinsa man nagkuot? Yarang imong pitaka. Chris? Uy, nakuot din ni Chris imong pitaka, boss. Naku, Giyon sa man mo, Chris? Giyon sa nimo pagkuot? Naoy, kadugay ba? Oy, may kasakyan. Oy, nihit ba kay sakyanan? Malate yun ko sa akong date sa akong boyfriend. Ay, agay! Kawatan! Kawatan, polis! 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 si Chris, likin. Wow! Wala ka rin si Chris. Ay, dabaw! Kawatan ko! Boss, humana, boss. Humana di ay! Humana di ay! Oh, humana, boss. Dali na kayong nawa si Chris. Ay, grabe kayo si Chris, no? Tututong ka na ko, Koy. Meron ka? Oh, Suan, tarang mong tanan! Unsa na siya kayo nabuhat mong sabos? Unsa naman sad? Bisan sa inyong pagpag-uot, kung makuot na gani ninyo, kung makuha na ninyo, kung naa na gani sa inyong kamot ang inyong kinuot, ayaw mo paglangay. Kinahanglang abtik sa mong gamubiya dayon. Makwintas man, mabag, marilo, mapulseras. Basta naa na gani ninyo, makuha na gani ninyo, biya gidayon. Ay mo kalimot, nga usa mo ka grupo. Kung maatikihan ang milabni, kung maatikihan ang nagbaltak, timban ninyo daan kung diing dapita ang pwesto sa mga kaubanan. O ganito ipasa ang butang inyo nakuha. O ipasa na sab ganito sa laing kauban. O ganito na sab sa laing kauban. O dayon magbuwag-buwag mo. O andita mag-abot sa atong safe house. Kano saan may magsugod sa mong trabaho, boss Kim? O man dayon, magsugod na mo sa inyong trabaho. Magkalakuan mo, Samboy. Bilin ka, Chris. Okay, boss. boss. Unamin ni mo, boss Chris. Chris, dali. Nanginanglan ka ba na yung kwarta, no? Oh. Dahil sa kalibo. 2,000. 3,000? Ha? Gamay rang 3,000? Oh. 5,000. Pero kinahanglan ng imo ng ilisan, ha? Oh. Dawatan ng 5,000, Chris. 5,000 na ni. Di ka gihapon mo dawat? Putlo ng tiil ni Inko Iking. Unsa to? Tuwa sa ospital si Inko Iking. Putlo ng iyang tiil. Kung mauna, di paigo ang 5,000. Asam ta mangitag sobra 5,000. Pasalaing bahin,
Kasaligan ka na ka, Chris? Kasaligan ka na ka, kung mangita tag imong biktimahon, karon yung adlaw? Agil kalimot ha, kung magkinaunsa, kung may swerte madakpan ka, bisa kung saon ka pa unyag balitok-balitokod pagutana, ayaw gil kong iapil, Chris. Pero hinoon, ningadlawa ka masukod kung kasaligan ka na ba? Ano ta magpatmang hanang dakong bangko? Idap pala na ako din. Kaya mula host na ako nganto sa disiplihanan sa mga sakanan. Madix lang kuning mo kung maapas na kuning mo. Katugan na ibkan o nagustuhan na tong auto, ha? Lagi. Kanaw na. Ay, mailis na naging imong bao. Pila ka ito kinahanglan ni Franny? 200,000. Ay pagdugay na sa bangko ha. Oh, dili yun ka nagpaabot na sa Franny na ako. Sirhenan ha, kay anto na ko. Musuod ako sa bangko. Chris, nakakita ka itong nanaog sa bao nga sa kanan? Klaro ka ito, withdraw to sa bangko na mangingi sa lahas ang dughan o kang iyang mga kamot. Murag way sud iyang bag. Inigawas ang tuwan ng maong bangko. Kung busog o tambok na gani ang iyang bag, dako siyang na-withdraw sa bangko. O katong bayhana mo imong biktimahon. Pangandamandaan, Chris. Wa ko magtuong ingon ba di ini kadako sa imong problema. Dili kay unsa diha pero may simpatiya ko nimo tungod sa mong problema. Dis pag-unsa pero nakaingon ko kun but hunahon-naon wa kay labot ning ko iking. Apan sa kung tan-aw nimo mura ka nagyud dakong tao. Mura ka nagyud hingkod na kayo nga nagpasag problema ngon ini kadako. Maila kay sa imong naong nga kanunay nagpingit sa mong problema. Palikon ako. May simpatiya ko nimo. Ug niya giunungan ta ka aron makakita kag kwarta nga ikabayad sa ospital. Pero kung madakpan ka, ayaw gi ko idamay ha. Ayaw kita ko idamay dong. Sige, aking nga nato nga mo gawas ka tumaong babae. Franny! Wa pa maabot. Naghuwat ako dire. Asa man din mong lugar ang mag-abot? Di ako sa simbahan. Ari sa simbahan ni mag-abot. Lisa, ayaw pagtawag-tawag ha. Kaya sulan ko. Daghan ko gibantayan. I-check up ka lang na ako. Basig hain ka na maabot. O sige na, bye na. Lagot ka. Bida ni Lisa eh. Nadugay man. Akong tawagan. Thank you. You're welcome, ma'am. Hello? Hello? Unsa naman? Pagawas ko sa bangko. Pagawas ako. Hain ka man. Simbahan. O sige, nana ko paing mo diha. Sige. Bye. Thank you, ma'am. And again. Thank you, guard. Taxi! Taxi, hey! Ay, doon na di isakay. Oh, tambol ka iyang bag. Nagatang siyang taxi. Dali! Dali, Chris! Pas! Oh, ito na! Huwag pa iyang pagsakay taxi! Dali! Na yung taxi mi hunong. Nanawas sakay. Bay! Musakay ni bay! Pas! Dali! Dali ka! Yotord bay! Yotord! Dami kiyang pas! Oh, hello. Tugaya. Traffic kaayo. Duhan lang kay iskinan, anak ko diha. Pailop ka lang kay traffic lagi kaayo. Dali. O lagi. Sige na, bye. Lugar bay! Lugar! Oh! Siti! Sige, imo na sukli. Gawas na yung Chris, gawas! Oh, mga papakan
Tanaw niya. Chris, mulabang siya. Sunda na yung Chris, sunda. Kung bahala ka na ha, magtanaw ko nimo. Sunda, lakaw na. Ako may kumbada ni. Ako may gibatik hadlok. Pas, naglan o mapalpak. Ay, katagan sa kinan, uy. Ay, ito ay, nagwara-wara pa. Oo, lagi. Malapang ako. Nabitaw, milapang nabitaw ko. Siya, uy. Nabitaw ko, malapang ako. Kapang, iwalis kinan. Stetson! Uy, ginagawa na pabaybag! Ruda, gilap ni mo bag. Gilap ni sa batang snatcher imong bag. Ang kwarta! Saan palagi ko? 300,000 tong kwarta! Saan palagi ko? Alalay, pulis! Bastang di malasa! Unya, usahaw naman nun, ani? Sa may mahiman na to, Franny. May ako tong gusto. Nabiktima ko sa snatcher. O bata pagid kayo. Usahaw na giniron, ani? Kayogi ko. Asa? Ato na to si Victor. Atong paibawon. Askang nindutaw. Oh, Victor, kadugay pa di mo. Gani harak kong nagpaabuti mo din eh. Hayam ka. mau kaya mo pag-abot. Di alam itungod sa display center. Among pag-abot? Kami? Kisabay mong kauban? Ha! Animal! 300,000? Sagdi lang ko. Na-blatter naman. 300,000? Unya, sige lang! Na-blatter na lagi, Vic. Kung mangugatas ka lagot, kinsa man itong pangitaon. Ngawang gay ko makakita sa bata nga mimilab ni. Kay kalit kaayo. Paglingi pa na ako, buko-buko nila sa bata nga bit-bit sa kong bag nga kusog kay midagal. Shit! O bata, pag yun! Di mo siya ka, Frane! Ay dito sa solar simbahan amo. Ay distansya na kay ko. Kay mo may paglabang ni Madam Ruda. Yang ano man sabi? Ano dito masam sa simbahan mo nagsabot niya magkita, ha? O saman, nanimba mo? Oh. Nanampiling ka man, Ruda? Di ikaw, Franny, o saman? O saman ka? Kailangan mo ni mong gihuna-huna? Sige lang. O sige, lakip ka mo yung sabi, sige lang? Hinay-hinayan lang na kutugbayad, boss. Usaon man, usa masabkos na kaingon. Ayaw, uy! Ayaw! Kung masugot ka, Victor, nga bayra ni Franny, mabayad sab ko! Kaya ako ba nagdas sa kwarta? Oh, saman. Adugo na ato eh. Sakilangkot! Noong miingon ko nga sige na lang, kayo amalay usa ka adlaw. Mapawi na to ang 300,000. Takpilaraan na, ah? Oh, hello. Oh. Ay. Charge to experience. Pero di na ko gusto nga kung may transaksyon mong duha at tumubang abot sa mga delikadong dapit. Pilihan ninyo ng safety nga lugar. Salamat, boss. Buotan ka kayo, boss. Pero sagdi lang. Mailahan ko katong bata, boss. Ako'y bahala ito. Franny. Boss? Unsay imong ikasulti aning sakyanan? Wow! Mo rin imong napilian, boss? Bayran ko na ron, Franny. Nindutaan ni boss, uy! Kaming duha may nagpili, ana. Ibogay ko rin maong sakyanan, Franny. Chris, Crisanto. Bidas kong amigoy. Bidas kong amigoy. Hay ng kwarta. Uy,
Mo ni kwarta ha. Kadaghan. Tu kabandol. Chris, ikaw na. Ikaw na. Kasaligan kag yun. Bata ka pa gani pero para ako, ikaw na ang numero 1 baltakiro. Ikaw na ang numero 1 manglabnihay. Ikaw na ang labing haud. Ikaw na ang labing haud nga snatcher. Kadaghan si kwarta. Muadto na ko sa ospital. Ospital? Ang ospital. Si Inko Iking. Apan, duduso ko nila, Chris. Chris, paminaw na ko, ha? Paminaw. Kung ihatan ako diyan nimo ang kwarta, o di ikaw mo imuhatag ani sa ospital, mahipong sila. Nga usa ka kabata, nga mao ikaw mo imuhatag sa kwarta, mangutanag yun sila. Kung diin ka man og daghang kwarta, mahipong yun sila, di ba? Unya, mangutana sila. Ikaw mismo mo ilang pangutanon kung diin ka man og daghang kwarta. Ang sunod nga mahitabo, ipaimbestigar ka yun og polis. Ni ako'y nahuna-hunaan, Chris. Ayaw lang kalain ako, ha? Kining ako, panagana lang. Ug labaw sa tanan. Bisan ingon ka lang nini ka bata, apan mahibaw ka. Gadako kay ko respeto nimo. Tungod kay layo ra kayo ang ubang mga bata nimo. Nga parehas ni mong edad. Ug bisan ba gani kadto mga maguwang pa ni mong edad. Tungod kay sa ako nabantayan ug napanid-an nimo. Murag husto na sa edad ang imong huna-huna. Ilabi na gyud ang imong sinutihan. Mao na ilig og hinungdan nganong giisip kasab nako nga sama na nako pangidaron. Ug mausab na hinungdan. Nga kinahanglang mahibaw ka gyud. Ug labaw sa tanan, mananghid ko nimo. Kung mutugot ka ba? Nga ako lang ning suhestyon. Ubanan ko ikaw sa ospital. Atong ipatuo nga usa ko ka adunahan. O ipatuo nato nga usa ko ka pilang trapo. Usa ko ka pilang trapo. Nga naibaw sa problema. Ug laluoy nimo. Mamitabang ko tungod sa akong pagkapilang trapo. Pila na ka oras ang milabay, sukad na ko manabni ng kwartak. Sige, mag-ilis ako. Aron muadto ta sa ospital. Dili sa tahigayon ni akong kinabuhi nga magpunay kog rugged handsome Chris. May panahon saan nga mag-stress to kill ko. Sama ni karon. Musamot ug nikalit na sa mga akong kaambungan ug ang kagwapo. Layo ra kaayos Brad Pitt, oy. Aning dagwaya. Makalupi kang dagwayng Brad Pitt, aning dagwaya, ha? Sita daon ni mo, Chris. Chris! Hain ka! Chris! Layo ka ng dinis ko niyo, ha? Nagpagwapo naman sa sikip. O sa mga Chris. Wala to niya, Kimbe. Hoy! Chris, kayo nagtagda na mga himantayon. Suya na sana sila nato. Suya sila nako. Basta mag-stress to kill ako. Mag-long sleeve na gani ko. O niya mag-kurbata na gani ko. Mag-bit-bit na gani ko. Aning repurpulyo. Naibaw na sila. Nga mag-operation budol-budol nako. Kuso kayo na mga antiyaw nako. Pero kuso sa kayong mga yung barato. Nay taxi. Hey! Taxi! Taxi! Chris, 100,000 ang ato ihatag sa ospital. Ibili na to ang 200,000. Driver, bring me to hospital. Asam ta, Chris? Kisabay ako pagkisultihan. Ang doktor! Mo na yung nag-opera, ning Quinking. Doktor! Nagita ko ni mo, Chris. Diin ka man di ay. Nahuman ang operasyon. Naputol na ang tiil ni Inko Iking.
Successful ang pagputol sa tiil ni Inko Iking. Oh, ang bayad, doktor. Oh, why problema dong? Why problema? Well, ako na si Mr. Guillermo del Sur. Usa ko kapilang trapo. Pagpasalamat kita sa Ginoo tungod kay way bayranan. Bisan usa ka dako. Anak ko lang ka na dong. Adtua si Inko Iking. Kay may bisitahon pa kong laing pasyente, ha? Chris? Excuse me, una. Uy. Usa di ay. Wa tayo babayran bisan usa ka dako. Kung mao na. Kung mao na, masulo na to ang 300,000, Chris. Dili, Kim. Ha? O si buot mo ipasabot. Ihatag sa ospital ang kwarta. Ha? Itabang ka na sa mga pasyente nga naglisod og bayad din sa ospital. Ha? Dali na good. Padat ni na good na diri good. Dini ta. Klaro hato. Si ihatag sa ospital. Kining 300,000. Ihatag na to sa ospital. Pangiyo ako, Kim. Kanang usa ka gatos kalibo mo ihatag. Kinakasaad ka naman nga imo ka nang bayad. Aray na lang. Oo. Ako ning ihatag. Magpatuo lang yapon ko nga pilang drapo. Diin man diay ka. Maayo kay ni akan na. Pero sakti na lang. Miingon ng doktor nga maayo naman kuno ko. Muistar una kuno ko tao-tao tinis ospital. Putol na nga akong tiil. Pungkol na ko. Maglisod na ko sa pagpamasura. Tingali. Hayan ini. Ikaw na lang usa ang mamasura. Nagkaila ko arong nagkatawa. Kumusta, Iko? Daan pagyug ko. Oops. Ikaw yun lagi, Kim. Uy. Pagkadaghan ko na na, Kim. Imo ni tanan ko. Pakaayog dali, ha? Puhon. Salamat, Ani Kim. Kwartahan naman sab ka. Nakaigo ka na sab tingali, no? Ang ingko, say. Joke na to. Salamat kayo, Kim. Chris, kining gusto kong matug. Kung gusto ka nga mupauli sa ato dito sa basura, pauli lang. Mapauli ko. Pero mabalik ko din hiin ko. Sige dong. Biyaan ka na mo din ko. Pero buduog yapong mo din samtang niya pa ka sa ospital. Salamat, Kim. Kim. Inko? Nakalitan ka sa kong postura? Bisamot akong kagwapo? Wa man ko makaliti. Kuan, kining mura manggukag na maligyag haplas sa pamaol ug panuhod. Dali, Chris. Lingkod. Paghatun ako sa kwarta kanina sa opisina sa ospital. Naibungis lang dako. Pero pag-ingon ako nga pilang trapo ko, nagpasalamat sila nako. Akong gituman ka itong imong giingon ako nga ipaggamit ka to sa mga pasyente nga maglisod og bayad sa ospital o sa maglisod pagpalit og tambal. Chris, lahi ka kayo.
Para nako, di ka na usa ka bata. Usa ka magklasiha. Karon pagani, doon na ka rin mga huna-huna nga ingon ni anak nga wa ngadtos mga dagko. Bisan na kung gani, wa gani ko anang naasi mong huna-huna. Yan kwarta. 200,000 ni. Usa, gihatag ako sa ospital. Kung mo yun ka, kini na ibiling usa, ato ning bahinon. Kung mo, ako may brain and beauty sa project. Dako nakuha ni Chris. Kung bahinan sa nato sila si Samboy, si Boy, si Kokoy, ngaguban. O ang lugar sa imo ha, sunod ka dako sa akong bahin. Okay? Diyan. Ayaw. Oh. Ha? Ngano naman saan? Dili ko musugot, Kim. Di ka musugot ako'y kinadak ang bahin? O di ka musugot? Nga bahinan sila si Samboy. Dagang tabangan ng dinis basura, Kim. Ha? Sabot mo pasabot? Sila mo'y nagkinanglan og bahin. Sila mo'y anging bahinan anang kwartaha. Unsa naman ni uy? Unsa na ni uy? Paita! Pangyo ako. Ori! Sige ka na hangyo, Crisanto. Kung naalkansi na mo! Pangyo alang ko, Kim. Para ninyo ni. Dipinutan ninyo ha. Ayaw ninyo usik-usikin ng kwartahan ninyo. Salamat kayo mo, sir. Ay, mo papasalamat ako. Dili ako mo yung ipasalamatan. Ang angan yung pasalamatan kanang nagpungko ilawom sambag. Oo. Kanbata. Siya mo'y pasalamatin ninyo. Hoy! Hoy! Ayaw na! Ayaw na lang! Lakaw man lakaw. Tara siya! Milakaw na! Chris, naminaw ka? Okay. Ako inoon, nagpasalamat nimo. Kay kundi patungod nimo, di ako maibawaan nga bisan ingon lang ko ani usa ka dautan pag pinaagi nimo nga usa lang ka bata tandog ko sa imong gisulti nga rin ako balikon ako bisan ingon lang ko niini apan doon na di ako kaakuhan ngadto sa akong isikataw gihilab ang akong kasing-kasing dihang nakita na yun nako kung naklaro na yun nako ang makaluloy nilang kahimtang dinis basura bituman ako ang imong gisulti tuman ako ang imong hangin napangatagan yung hataganan ug nalipay sila. Ako mo ilang ipasalamatan. Pero wala ko dawatang ilang pasalamat kay ikaw mo akong gitudlo. Uboy angay pasalamatan. Muduol daw na sila nimo apan mibiya kakay mipauli ka din sa inyong barong-barong. Chris, may pagbati ako na matmunan nga mianam-anam og hikap sa kasing-kasing. Matay, Chris. Nabalak nun man ko ani, oy. Pero ganina lang yun, bibati na ko kaluoy. Kaya kanian to, bati ba ko ani? Wag yun! Pero, yan pa inabilin sa kwarta. Kudako pa ni. Umaw niya po ng pamaagi. Balikon ako. Kaya ako may brain and beauty gilabi ni mong bag at tumbat babay. Pues, dako nilang ako Ulang imo ha. Mo'y sunod sa kuha. Dakog bahin. Niya bahinan sa dato sila si Sam. Chris? Inyong na lang na. Dili ko mo apil anak, Kim. Kuno na imong hukom. Hibaw ka man. Nga magagansa ko nimo kung unsay imong gusto. Smagod. Pag ingon nimong ibilin ang layo sa 200,000 sa ospital, autuan, ibilin yun. Pag ingon sa nimo nga pangatagan ang taga-basura, autuwa. Ako gipangatagan. Nya karon, hindi mo kamdawat, ari lang din ako. Asan ka? Asa ka, oy. Imo mo gunang giandam imong kariton. O imo mga sako o mga bukag. Asa imong puspos. Chris, asa ka? Mamasura? Nena si Boss Kim. Alim mo. Boss Kim. Boss. Hilos yung kunot.
But-buo to rin mong abli sa akong bahay, no? Bisa gikadaduhan akong portahan, nakaabli yun mo, no? Naibong bagid ka. Bisan pagpadlakan pa. Makabli gyapon mi. Kinsa may nagtudlo na mo nga. Makasuod gyapon mi bisan gikandaduhan pa. Ikaw man gyapon nagtudlo na mo. Di ba? Ilaga ka yun, Samboy. Dali ka na kayo makasudog, dali na kayo ka makasimot-simot. Boss, naghantak mo sa parkingan, boss. Kusog kang radyos tindahan. Di balita man gud nga may nabiktima ko ng usa ka babae sa snatching. Tako ko nung kantidad. Bata ko nung snatcher. Daot ko nung pagkabata. Nga kusog ko nung kemdagan. Oh, wala lain. Bitaw. Wala lain, boss. Yun na, boss. Hi man si Chris, boss Kim. Nagbahinay na mo, Chris, Boss Kim. Sakit pa kayo yung dughan ko. Wow. Masakit ka ng dughan mo, boss. Matutlan ka nagagsakit sa dughan? Nga ikaw may sakit sa dughan? Uy. Imo ni boy. Imo ni Kokoy. Inyo ni Tikoy. Bitoy. Muna niyo bahin. Si Chris may nagkaigo. Wala mong paibaw kay dinalian kayo. O gikaluyan sad. Kay nagka-timing binito sa bangko. Matod pas balita, boss. 300,000. Unya, maura ni. Bitaw. Katapang ko tani. Kagamay ko tani, boss. Tuwa sa ospital ako sa gatos kalibo kapisos kay putlas o sa katiil si King. O ngayon ko sa gatos kalibo. Iba na. Kay gusto ni Chris nga hatagan ang taga-basura. Pero ang imo, ha? O nakuha nga kuha. Kay dako gud ko. Bisag itandi pa nga kuha sa inyo, ha? O dako gid nga kuha. Kay bata gud mo. O bitaw, nga naman day? May reklamo day ka? Waman, boss. O si Chris, boss. Dako sa nangya, kay mga may aktor. Wa. O si Wa, boss. Wa siya mangayo. Bisag usa ka dako, Samboy. Unsa? Mga mo din reklamo. Wa magani mangayo ang aktor. Kamu pa. Gadawat limpyo na lang. Mga down limbs mo. Unya, hain mas Chris, boss. Namasura. Namasura. Namasura? 300,000 ko nung nakuha sa snatcher. Mao nakaingon gyud ko, oy. Kakwartahan na gyud ay nila ni mamagpapa nimo. Ispo ko nimong 300,000 ka pisos. Apan, ay mura lagwa nila ni mamagpapa nimo. Bipalit pag bagong lindot kay sakyanan. Ada bang namin sa teriya? Ay, andam na, sir. Milin, dali na. Lingkod na dali. Ma? Nakita na ba nimo ang bago natong sakyanan? Nga, Nindot. Mura kang huwag gana da. Muragwa malipay may bag-o na tang sakyanan. Ay, dihang nahibaw siyang nabiktima ka sa snatcher, Ma'am Rhoda. Wa na gid siya ganahi nga mutingog. Nag-uol ka sa kwarta? Ha, Milin? Kwarta na kanto, anak. Dali na kanto mailisan. Bisag dubli-dublihon pa ang maong kantidad. Sa'yo na kayo na. Ay kusog o giswerte ta sa negosyo. Tinuod nga usa ka bata ang snatcher? Oo, usa ka batang lalaki og daot kaayo. Ha? Sama ka daot itong usa ka basurero nga bata nga nangayo sa itong basura. Ha? Gusto kay mo dagan, nawalag kalit. Hoy, nagidugtog man kamilin. Ay, Daria, ito na sa bawbe. Nag-ilis ka? Nakoy lakwan. Importante kayo. Kunya, di ko makakuyog. Dili. Sige man lang ko kabilin, ani. Uy, kadalakaw ni mo, di man lang ko makakuyog. Ako lakining lakaw, Lisa. Importante kay ni. Dili ka makakuyog. Asa man di ay ka? Sige. Hoy! Animal ay! Wag yan mo sutig asa siya! Animal! Kapin na
kakuwang. Tidak kakuwang, ha? Atay, ang pahumot di ay. Happy na kumalinti. Okay. Maing gabi. Kisay tuyo ba eh? Timing kayo. Nagpamot kandaan. Kinsa ka? Adlaw o gabi kong nagpangita og impormasyon bahin nimo. Og natultulan ka gyud nako. Tepa. Magpahayag ko ha. Bantang kay kanako gahapon nga nagmanda na atong bata nga daot aron labnihon ang bag atong babae sa may simbahan. Hain ang bata nga naglabnis bag atong babae. Ha? Hain si Chris.